Mayong adlaw mga anak sa Dios. Human sa malipayong Habemus Papam, gidangop sa kalibutan ang bag-ong Santo Papa, si Pope Leo XIV. Ang alan palang daan nga iyang napili nagpasidungog na mahitungod sa kalig-on, sa tradisyon o bag-ong paglaom alang sa simbahang Katoliko. Bisan bag-o pa nato siya mailhi pag-ayo, wala pa kay gani nato siya nailhi pag-ayo, daghan na ang mga nangutana. Unsa man ang atong mapaabot sa iyang pagpangulo isip Santo Papa. Pinagi sa iyang kasinatian, sa iya usab nga gipili nga ngalan og mga unang lihok atong masuta ang posible nga mahimong direksyon nato isip simbahang nagapanaw. Una, ang ngalan nga Leo XIV na makahuluganon kayo nga pagpili. Kung atong balikan ang nahiuna niya nga nigamit aning pangalana, si Pope Leo XIII, nailhan to siya mahitungod sa iyang kusganon kayo nga pagpanudlo sa dignidad sa mga mamumuo. Labi na pinaagi sa iyang encyclical nga Rerum Novarum. Pinaagi sa pagpili niini nga ngalan, posible nga nagpasabot ang atong bagong Santo Papa nga magpadayon sa commitment sa simbahan in terms of social justice, in terms of Catholic social teachings, o engagement with the modern world, o ang pag-apil sa mga isyong giatubang sa tibuok kalibutan karon. Ikaduha, nailhan si Pope Leo XIV sa iyang intellectual o pastoral balance. Kana ganing bright, pero ang mga tiil na asayuta, sayod sa mga panghitabo sa kinabuhi sa iyang mga sakop. Sa wala pa siya nahimong Santo Papa, gihangop siya sa kadaghanan tungod sa iyang klaro nga pagtulunan sa theology o kadasig pud sa pagpangalagad. Kung magpadayon siya nga ingani, posible nga ang iyang pagpangulo magdala og panaghiusa, also dialogue og healing of wounds sulod sa simbahan ug sa kalibutan. Sama kang Pope Francis, posible nga ipadayon niya ang synodality. Apan ubanan na ni sa mas lawom nga pagtagad sa doktrina, sa katekesis o paghubog sa konsensya o kining gitawag natog formation of conscience. Ikatulo, tanaw nato ang iyang unang mga buhat isip Santo Papa. Gikan pa lang sa una niya nga humilya, makita na nato ang iyang pagkalumo og kana ganing mabati nimo nga espiritual gyud ning tawhana. Gi-report nga sa wala pa siya moatubang sa daghang katawhan, mihalad una siya og silent prayer ug pag-ampo sa atubangan sa Blessed Sacrament. Nagpasabot kini nga usa siya ka Santo Papa nga lig-on sa pag-ampo og nangulo nga naay spiritual integrity. So might be nga ang atong mapaabot sa iya ang iyang paghatag og kanang dako nga balor sa mga sacraments, Eucharistia o pagdasig usab sa mga bukasyon. Lagmit nga iyang hatagan og dako pod nga gibug-aton ang papel sa pamilya, sa kabatanunan og mga missionaries aron palig-unon ang kasing-kasing sa simbahan sa atong panahon. All in all, makaingon ko nga si Pope Leo XIV makadani nato sa pagpalawom pa sa atong Kristohanong mga pagtulunan, apan kini ubanan sad o kaikag diha sa pagpangalagad. Magampo kita alang kaniya o magpabilin nga bukas sa mga kahibulungan nga lihok sa Espiritu Santo samtang magpadayon ta sa pagpanaw isip usa ka simbahan. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.